Sa syudad nga mauswagon, maporma ang nindot nga kaugmaon. Muhatag og higayon sa kinabuhi nga imong maamuma. Ma-raise nimo ang imong mga pangandoy aron mo lampos. Start to live nga dagko og damgo ug pag-connect sa mga higayong walay kutob usa ka komunidad nga mahimo nimong higugmaon. Ang kalipay nga madala niini bisan sa duol sa imong dughan, ang makatiwala sa imong kaugalingon sa tanan, ang usa ka puloy-anan sulod sa syudad nga naanay kalampusan. Imong mapanglantawan ang mauswagon nga ugma